karong adlaw among ruta ron bato mi og libho sa libho hanging kupen diri sa Sikatuna. So ang kauban karong nga mato kini si Hernan o sa Jikoy Windok og si Jan Re. So kaming lima mo kaming ubana mo dong og lasang dito sa Utuhan. So aton ta. Wala sa mana? Bunaw o kuha na. Snake. Snake Princess. Kaya mo na ang padung sa lungon. Lungon ko no. Langob nga na lungon. Tali may atong binyo atong kuan. Uli na ginto. Ano siya mo? Hangat? Kapoy ya kayo eh. Papatay 1/4 na eh. Layo apa din eh. Uho, Hyundai. Yo, Kamil. Wag mao din mo gigiyan so na kanay. Pagpauli. Keduaan mo gitu. Pikas bendan tuh. Pagpadong eh. Kira ini tanya kanang uwan mo kontra. Kina pangpangan oh. Grabe gid eh. Wag na kita na kung lumon ba. Lumon makita din eh. Wala kanay dai. Wala eh. Lapas na may og 10 minutos nga aga tukad. Gikan may alas 9:30. So basig maabot na dito mga alas 10 kapin. Pwesa kay himudla gid ang kabaw. Kita pa. Perti kaya ko. Kuya ka sa way. Litsi ka laki are. Oh, darag sundan mo. Ano ra, abe? Kapoy kayo guys. Padayon ta sa atong misyon. Hapit ta mabat siguro kay nangalimyo naman ang kalampusan. So mao na ni. Patukad dumi sa ba sa langob. Mao dun eh, ang gikanan na, gigian sa una. Pambog na nito. Ay may balik idol guys. Sudah kay didi kadula jo. 15 minutos lakaw. Dapat nila magbalantay. Isus. Hey guys, tabang mo guys. Kamot ani guys. Ada pagkakamot kay na pa paabot tong anihon. Modal. So di basta-basta dan. Tukaron jud kaadyo. Uya. Napakutana ba ginsan dapat tugas lungon na nga tugas na kinahanglan. Basta bugpis kay nagyan sa una. Ha? Zero. Basta bugpis kay nagyan sa una. Di lalim buhat ah. Mo niyo kanay bagon yukot. Oh, ani hawid kaning bagon. Asa ni bagon eh? Sa man sanga? Bagon sa bukid. Pinatarsan oh. Tukaron kadyo. Mo kamo og modong man eh. Kinalang bawon sa mog tubig kay. Wow. Lisod ang daan, dagang bato, bakilid. Basta lisod. Ano doon eh? Ako pa no. Sila, foto na to. Lingkod sa. Paway ka dan. Kinahangakan. Muna si
genre armado na ay deadly weapon na gida Sundang gamay. para mananap na. Para mananapaw. So nami sa tiilan sa langob. Na diri siya sa kinapungkayan sa bungtod na himutang ning langob nga nahilungon. So di pud basta-basta to karon ay. Bation sa pud hago. Ang pinaka-importanteng dadon og tukad ani. Tubig. Og ang Kindi. tindi. Raokan ba? Taong gamay. Oo. White rabbit. Pero lamang meron kay nagikan ka pista ba? Pista. Mati na dire. Ha? Galan na ang bag ba kay pista. Kasi nada jumok-jumok or lauja jod. Lauja og bawo gamay ram na kay di pang trace man pag Okay ra na. bahala gamay basta lamay. Mao din ang sumay maat oh daghana ka doy. Gagmay lagi pero dagko maghiwa. Gamay nadugmok na kay nalata. Kana. Igang dai. Ayo. Nang. Lagami. Lagra me tanaw me. Ada be po. Okay. So, suka na ng buho. Tabi. Let's go guys. Ano ni? Na nami sa pungkay sa ang tumong karong adlaw. Lako yawan wala mo na. Kani nakabot ba? Isirab-an. First time ko yan ba? Okay, human sa 15 minutos nga paglakaw, pagtukad. Na nami sa langob nga nahimutangan sa mga lungon nga karaan. So atong tanawon ron kung say porma ning mga lungon na. Ay lang gitawag og hangin coffin pero wa naman siya magbitay. Hangin coffin. Tungod siguro sa kadugay na sa panahon, nahugno na ang gibutangan manina na sa duta. Usa istorya ning mga lungunan nang? Ha? Usa istorya ane, panda kanang simurag sana? Ani istak ang mga lungon. Oh, Ah, mura dili ba siya ginamitan di ay. bi kanang mura ba og kanang huwamanan amrag ani sila i-deposit ag kinahanglan lang sila nagama. Ani ibutang Ani, ang human. Ibutang, gisa tong ipanglubong. Ami na magkuha. Ani kuwag mari magkuwag lungon. Ha. Gana. Okay, so nadungog na to ang istorya ni Kuya Nan. Ang igagaw ni Kuya Kim. Yemo. Kisa mo nang. Bere. Ay indong gana bro. Oh, ayo mo ha. Tubig mo. So karon pauli na mi. Ngita na po may uglain nga masuruyan aning lasang. So gikan sa langob. Wa pa mi kibaw kung say sunod. Basta gasubay ra may ning daan nga mong makitaan. Pwede na i-background music na yung hangak. Na ito standby niyo, okay oh. Nay hapin oh, nay tabla, nay hinalingan. 3G. Ay mudlay sa may kay magluto may piniud to. Kay las 11 na. Popay may kay bawo og Asa may padong. asa nilagbas ni mong daan nga gisubay. So kita mi og pwisto nga lami
Puy-an lami sa tambayan ba, silungan kay nay bato. Pwede may maghaling. Maghaling na biya. Sa itong sudan doon? Jamok-jamok o nukos? Nukos maggapos. Ug dito pag ni sabay na magiluto di ko may mahago. Muli ra. Oo. Di mo pud gana mo kaano di mahago ang gisuroy na muna. Guys, no mo na siya imuon og baga para mas sugbat og nukos nga bulad. Di mo naipis kay dapog itong bahay, lisod-lisod na eh. Dungag. Guys, dara guys. Kaaba buwan ni guys. Mutod nukos Usa nga uwisi. Uwi si bitaw ah. Bo ka Ruins man eh. Vlogger. Si Vlogger Ruins. Shout out to Ruins. Sakto day nga ni day. Sa na uong. Hey, bakseho litson salin sa pista ah. Ug nukos kina parisan ka do. Hapdos og partarat. Nakataon pa mo. Asa na may area ni? Tambog naman ta. Tambog. Lagbas na pa na. So ito kambog. Let's go guys. Ito kambog ka sa. Pa dumi kay bawo og unsa na imong padungan? Muna kasi ha. Muna diha guys. Bali. Toto, tika. Ay dan ay. Nay gano na gamay. Na. Ta gisod ari oh. Mura ba na? Mura ana. Ha? Kana lagbas na. Dan budan na re. Asa man ta ni? Kare to. Ari na. Palibot man. Ha? Ana. Padung ito? Padung ito. Ah, kana. Ah tare. Suway lang. Ano lang. Mo na. Unsa man na ade ani day? Kuan. Tabi. Sabot mo mga kuban. Palupad may drone kay nawa na may. Susyahala no. Kaya ka nagumbod, tanaw ka sa rapitan. Nawa may tunga-tunga ning lasang. Mong paluparag drone kay basig aron makita mo asa na may napitaw na bedanan nang unahan. Aksyon na daw kabalakang mga bata. Di man kag mawa ka og lasang mo pa mawa og syudad kay napay pangutan-an. Dukan. Di na kung utra. Mo tutoy kinahandukan og wa may kakitaan ang atbang na ay nanay highway makitaan. Palupahan pa nag-drone pa.
Madunay kay nami drone. Wa pa wa to be. Shout out sa company mo asa tubang. So gabaktas big kaniha pag magpanood to mga usang oras ka pin to. Nga wa mi kay bawo og asa pa dong. Basta among gipuntarya nga dahan kana paambog. Pataliho ato baya. Na mi sa umikibog sa nang barangay. Asa may dapat? Buti ba? Ano ba may buti? Ay! Kabila. Uy, Katuod ko na eh. Ay, nakaling kawas na gini guys. Magbaong ba ka na? Ay, maos ka na. binata mo. Manubay ra kasada balag sa oras ta mabot. Okay lah, dito naman na to. Sa kiningaon tagtarong. Balag nga. Wa Dakpan tani jamot eh mga mas. busog pod. Lah, ada gede mas are. Awal ko ni pare ani. Pare jud eh, tulong. Kini paglagbasas kasada to wa jud pud na to nituduan nga mabot are. Wajod. Di kaluyan na pud ba nga ang abot og kasada na dugay. Norte, norte to jud bro, norte jud eh. Og dito pata pikas ga patuo pata. Oh, jud dito. Ilam ka kahuyan pataron. Sakto dai, latudtod ditong gingon ni mo dai. Latudtod. Oh, latudtod to. So mao ra to karon kalawa. Og ginot nga nalingaw mo nga nakakita dito sa mga lungon nga dito sa libo. So karon manene na mi og panguli kay hapon na. Og daghang salamat sa inyong pagtan-aw og ayaw kalimot pag-subscribe sa atong channel og daghang salamat.